Nagpahimangno karon sa katawhan ang Davao City Police Office kung Dcpo nga adunay silot nga nagpaabot sa mga magpakatag og bomb threat. Sa pagkihinabi sa DXDC Davao Police Captain Hazel Caballero Tuazon, Dcpo spokesperson nga siya ni Pahimangno nga subay sa Presidential Decree 1727 nga ang mapamatud-an nga nakasupak makulong sa 4 ka tuig ug makamulta og 40,000 pesos. Nasayran nga migawa ang Pahimangno sa opisyal human nga duha ka tulunghaan sa Davao ang nakadawat sa bomb threat. Usa sa Kabantian ug usa sa Baguio Avenue kagahapong adlaw Enero 21 adlaw Miyerkules. Gani gilantaw sa Dcpo nga sagad estudyante rasab ang nihimo niini diin sagad mahitabo ang hulga sa bomb threat panahon nga padulong na ang exam. At ang paminawan ng tipik sa pamayag Police Captain Hazel Caballero Tuazon, Dcpo spokesperson. Ato lang i-remind ang tanan sir no, though negative ang resulta sa pagkandak og instruction sa ato ang City Explosives and Canine Unit, pero dili ni pasabot sir no nga dili ta magkandak og investigation with regards to the identification sa nagpakalat sir no nga naaya bomba sa maong eskwelahan na maong tulungaan sir. So, no, kay usually mahitabo ning bomb threat sir kung padulong na og exam. Tungod niini nanawagan pag-usab ang Dcpo sa mga ginikanan ug magtutudlo nga giyahan ang mga kabataan nga dili angay himuong batasan ang maong mga binuhatan tungod makahatag kini og kabalaka ingon man kahasol sa mga tawo lakip na sa mga kapulisan.